Lamia ni mga idol, may buntag diha. Litson mga idol oh, dapit sa tiyan akong gikuan. Ang pangtahi oh. Lami ni kay unod yun tambok panit. Dili na crispy mga idol pero lasa gihapon ni kay ang timplada ni naman diri. Dapit ni tiyan. Mga idol oh. Salamat sa lami nga grasya Ginoo. Tay suda mga idol. Bugnaw kay ni. Puno kay mga idol oh. Yan na putay. Kuan di ay. Makaroni mga idol dara oh. Ito pang himagas. Atong sausawan mga idol, suka nga pinakurat. Sa gihulat mga bay. Banat. So. Kain po mga idol. Mo ni ganahan ako sa litson. Saw-saw sa suka. Asuluma eh. Templado naman yung suka mga idol. Halang-halang po siya. So, pula-pula ang panit. Sarap. Ako sibuyas dahon mga idol para tanggal sa umay ba. Kaunta mga bay. Lumiaw eh. Tilawan tayong dessert mga idol. Lamay kayo mga idol. May papaya oh. Kani pinya o grapes.
Kaning grapes katong dried. Balik ta sa rice. Excuse me. So, manilitso na mo itong New Year mga idol. Luto kayo. Sakto yung timplada ba? Bisan sa tiyan, o kanis tiyan man eh. May uban, maubir man ka. Parat, basta tiyan na dapit. Sana lamit kayo. Salamat sa pagtanaw mga idol. Mayong adlaw ninyong tanan. Luspad ang lips tungod sa aslom sa kuan. Suka. Bluetooth mode. Bluetooth